Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, aron kita maandam sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang ako kasalanan, saway paglibot, isugihon ko sa iyong kamay. Kini ang lahat, isalig lamang sa kaayo mo. Huwag tama ang atong kasalanan, huwag ang kaluwasan, kakong ipaabot, ipakanaog mo. Kaloy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga salat. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, itugot ka namo nga mga panabang alang sa pagpakigbisog nga Kristohanon. Magsugod pinagi sa santos nga pagpuasa. Aron kami nga makig-asdang batok sa mga kaaway nga espirituhanon. Malig-on, pinaagi sa pagpugong sa among kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nag-ingon ang Ginoo, apan bisan karon, paghinulsol kamo sa kinasing-kasing, ug balik ka nako nga magpuasa, maghilak, ug magbangutan. Gisia ang inyong kasing-kasing, inayang inyong bisti. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo. Mapailubon og matinumanon sa saad. Andam siya pagpasaylo og dili siya pagsilot. Basin pag maluoy siya kanato og panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo ug bino kita nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trumpeta sa bukid sa Sion. Sugua ang katawhan sa pagpuasa. Tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila og andama sa usa ka balaang panagtigom. Iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang bag-o pang gikasal, kinahanglan mo apil sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo, sa tunga-tunga sa pultahan, ug sa halaran sa templo, kinahanglang maghilak ug magampo. Ginoo, kaloy iintawon ang katawhan mo. Ayaw itugot nga kami tamayon ug biay-biayon sa ubang mga nasod ug ingnon. Hain naman ang inyong Dios. Unya gipakita sa Ginoo nga nangihawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nooy ka, Ginoo,
nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nagsasala kami. Kaluy ako, Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nagsasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan. Ug ang akong sala kanunay, ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nagsasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, kamaadinhi ka nako, Diyos. Ug usa ka makanunayong espiritu, pag-uha sulod ka nako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan. Ug ayaw kuhagikan ka nako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nagsasala kami. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan. Ug padayon na dinhi ka nako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabi, ug ang akong baba pagsangyaw sa imong pagdaig. Maluoy ka, Ginoo, kay nagsasala kami. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Corinto. Ania kami, gipadala ni Kristo, ug sama ra nga ang Dios gayud ang nangaliyupo kaninyo, pinaagi kanamo. Sa ngala ni Kristo, hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya, makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa, ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo, nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios
nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna, nga akong gikahimutan, gitabangan ko kamo sa adlaw, sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon, mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon madlawa, makadungog ka mo sa iyang tingog. Iyaw pati ang inyong mga kasing-kasing. Ang Ginoo manaa ninyo. Manausap ka nimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa, kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang mga naghimo sa ingon gigantihan na. Puno galing mutabang ka sa usa ka taong kabus, himoa kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himoa kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan. O pagampo sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo. Sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon, nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Unsa may, what is the significance of ashes? Nanong butangan man kita og abo. Una, the ashes reminds us of our humanity. Nakita gikan sa abog ug nga sa abog kita pauli. We are reminded also nga ang Dios sa pagbuhat sa tao
nagkuha og yuta, nagkuha og lapok, abog, ug nga giporma, giholma, og gihoypan. Kung wala ang huyop sa Dios, abog lamang kita. Mao nga angayan gayod ang pagpaubos. Ang abo nga ibutang sa atong agtang o ikuros sa atong agtang, nagpahinumdom kanato o nagpahimangno kanato ang pagpaubos. Adunay mga ang uban mo ingon, ayaw lang pagpabutang o di lang ko magpabutang og abo kay di na ko kakaon og baboy. Ang uban mo ingon, ayay nabutangan na rabakog abo. Di jud ko mukaon og baboy. Apan kusog gihapon kaayong mamalikas. Kusog gihapon kaayong manglimbong. Kusog gihapon nga mangawat. Oy, kaon na lang og baboy, oy. Unya, ayaw na pamalikas. Adunay nadungog na ko nga pari nga miingon, doon ako no'y nagpuasa, wa siya mukaog baboy. Unyang yang baboy, gibutang lang sa refrigerator. Nigiingnan siya, dili yung katinud-anay nga nagpuasa. Nagdaginot lang ka. Kaya mo man lang gitaguan. Kung magpuasa gani, aduna gayoy buhaton nga buhat sa kaluoy. Mga pulong nga makahatag og kadasig sa atong isig kataw. Pagpuasa sa mga butang nga magdala kanato o magpahilayo kanato sa Dios. Mao nga ang abo also, the ashes are also a call. Ang pagbutang sa abo sa atong agtang is a call to conversion. Pag-usab sa atong kaugalingon, atong hinumduman, aron mausab ang katawhan sa Ninive. Tungod kay mipatalinghog sila sa pulong ni Propeta Hunas. Nagbubuho sila og mga abo. Kaning ato gamay lang kaayo, butanras agtang. Pero sa una, ibubuho, ibutang gayod sa ulo, daghan kayong abo. Ang pagpinitensya, pagpadayag sa kausaban sa kinabuhi. Nagpaila kini nga pagbiya sa pagkamakasasala o kinabuhi sa sala ngadto sa kinabuhi sa kasantos. A call to conversion. Mao nga inigbutang sa abo sa agtang, ang kasagaran ilitok mao nga gikan kas abog sa abog ka pauli. Aduna po'y lain mga mahimong litokon, paghinulsol o tuhui ang Ebanghelyo. Kay kining maong seremonyas, naghatag kanato o nagdasig kanato sa pag-usab sa kaugalingon, pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ug ang lain usab nga significance sa maong abo, the ashes unites us with Christ. Kay sa atong pagbiya sa mga
sa kinabuhi sa pagkamakasasala, nakighiusa kita kang Kristo. Giluwas kita sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pagbutang sa abo sa atong agtang, dili kini nagpadayag nga mas santos kita, mas balaan kita sa mga walay mga abo sa agtang, kundili nagpadayag kini nga kita nanginahanglan sa kaluoy ug panabang sa Dios, nga kita kun wala si Kristo walay kaluwasan alang kanato. Ining maong seremonyas is a sign that points a reality. Ang realidad nga kinahanglan kitang magmapaubsanon ngadto sa Dios. Ang realidad nga gikinahanglan ang atong pag-usab sa kinabuhi ngadto sa kinabuhi ni Kristo. Ang pag-usab ikan sa pagkamakasasala ngadto sa pagkabalaan. Mao kini ang atong gitinguha nining panahon sa simana sa Kwaresma o Lenten season. Ikinahanglan ang ato ang kooperasyon. Ikinahanglan ang atong mga gimbuhaton nga makasantos. Puasa, penitensya, charity. Mga igsoon, hinaot nga magmakahuluganon ang ato ang pag-atubang o pagsugod nining Lenten season o Kwaresma. Amen. Mga igsoon, magampo kita sa Dios Amahan aron kining abo nga ibadlis kanato agig ilhanan sa atong pagbasol, panalanginan unta niya sa kabuhong sa iyang grasya. O Dios, nagtinguha ikaw nga makabig ang makasasala, dili nga mamatay siya. Dungga kining among mga pag-ampo, panalangini tungod sa imong gugma kining abo nga ibadlis kanamo. Nag-ila kami nga kami abog ug sa abog kami mubalik. Pinagi sa maong kasibot sa mga buhat sa Kwaresma, makakabot unta kami sa pasaylo sa among mga sala ug makabag-o sa among kinabuhi sumala sa gilarawan sa imong anak nga nabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Nagsugod na ang pagpenitensya sa Kwaresma. Ang gipanalanginang abo mao'y ilhanan nga magdapit kanato sa pagtubag sa Dios, nga nagtawag kanato sa pagbalik ngadto kaniya sa tibuok natong kasing-kasing. Atubangan sa Amahan, dadon nato ang atong mga tinguha alang sa kabag-uhan. Moingon kita, Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga sa atong pagsulod ni ining panahon sa Kwaresma, kita isip simbahan, makighiusa kang Kristo diha sa iyang buhat sa pagsakripisyo.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nga naha kanimo. Nga disiplinahon nato ang atong kaugalingon, pinaagi sa pagpuasa ug sa paglimod sa kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nga naha kanimo. Nga dili unta kita magpakabuta bungol sa mga panginahanglan sa mga kabus, pinaagi sa atong praktikal nga paghatag og limos og sa konkretong kamanggihatagon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nga naha kanimo. Nga mangita kita sa sakramento sa pakighiuli, ilabi na sulod ni ining panahon sa grasya ug kabag-uhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nga naha kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nga naha kanimo. Nga magpakita kitag espesyal nga pag-amuma alang sa mga masakiton ug sila nga gibiyaan o gipasagdan sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nga naha kanimo. Diyos sa kaluoy tanawa ang mga pangamuyo sa mahinulsulon nimong katawhan. Ang abo nga among gidawat karong adlaw, tinuod nga magsimbolo sa among panaad sa pagtuman sa imong kabubuton. Sa among paglimod sa kaugalingon, mapadayag namo ang among tinguha nga mamatay sa kaugalingon, sa ingon mas hingpit kaming magkinabuhi diha sa imong Dios nung kinabuhi sulod kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahil ikaw, Diyos sa tanan, karipunan, kay gikan sa imong amang ihatagon, nadawat na buking among gihalan, ang panugino nga abot sa yutan, ug ginawa sa kamot sa mga tao. Mahimo silang kalanod sa kalakalang-kalang amo. Dahil mo ng Diyos, dahil mo ng Diyos, dahil mo ng Diyos ang sa kahaturan. Mga igsuon, magampo kita karon aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkain, pagimaya siya ngalan. alang usab sa kapuslanan ug sa tibok ng santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami nining sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma. Naghangyo kami kanimo nga pinaagi sa mga buhat sa penitensya o sa mga buhat sa kaluoy. Matabangan unta kami pagsukol sa mga tintal o human mahinlui sa among mga sala. Maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayon mataron. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon ngayutanon, gisantos niya ang balansayon sa puasa. Ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa, nagtudlo kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan. Aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami nga nasa Pasko nga wala nay katapusan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos nga ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo namatay, si Kristo aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong ug kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nga naka sa mga langit, magdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, inisayuta maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tungyan sa panulay, hinunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Sa imo man ang ginarihan, nagahong kami maya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Peace. Kordero sa Diyos, ginagawag ka sa mga sala sa kalibutan, kaluhian kami. Kordero sa Diyos na nagawak sa mga sala sa kalibutan, kaluhian kami. Kordero sa Diyos na nagawak sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Jesucristo, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay ni makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Ginoo, ang sakramento nga among nadawat magtabang unta kanamo. Ang among mga pagpuasa makapahimuot unta kanimo ug magdala kanamo sa imong panalipod. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dado nato gipaambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.